Niadtong sinaunang panahon ng mga tao kuno kay gigamit ang emerald tablet o mas ilado sa tawag nga tabulas magdina usa ka dokumento para makita ang sikreto sa paggama sa Philosopher's Stone nga kayang mabuhat ang bulawan gamit ang laing-laing klaseng metal usa ka bato nga makapaayo sa tanang sakit ug maghatag og taas kayong kinabuhi sa tawo. Kini ang istorya sa Emerald Tablet, usa ka misteryong dokumento sa sinaunang panahon nga di pa gihapon matugkad ang sikreto hangtod karon. Pero sa di pa ang tanan, ayaw kalimot sa pag-subscribe ug i-click ang bell icon para sa mga musunod nga istorya diri sa Abiseth TV. Ang sugilanon sa Philosopher's Stone kay mauyawi para matugkad ang sikreto sa paggama sa bulawan gamit ang bisan unsang klase sa metal. Makabuhat kini bulawan gamit lamang ang bisan unsang klase sa metal nga maghatag og dako kaayong bahandi. Matod pa sa mga eksperto nga nagsulat sa tableta nga si Hermes Trismegistus o si Thoth ang Diyos sa Ehipto sa kaalaman ug mahika kay wa pa jud maklaro kung kinsa gyud ang nisulat sa tablet. Og ang tanang mga researchers kay wa sad matugkad kung diin gayud gikan ang Emerald Tablet or kung diin kini nagsugod, pero silang tanan miuyon sa teorya nga kini nagsugod sa Arabia niadtong 700 CE or Common Era. Ug ang mga eksperto ug mga alchemist gihubad ang mga nakasuwat sa Latin ug English para masabtan ug para matugkad o maablihan ang sikreto niini. Ang pinakaunang bersyon sa tablet na kabutang sa usa ka libro, ang Book of Secret of Creation and the Art of Nature niadtong 700 CE. Ug ang pinakadakong istorya mahitungod sa Emerald Tablet kay ang dokumento nga gibuhat sa usa ka di-iladong alchemist nga si Hortulanos o Hortulanos. Gisuwat niya kini niadtong 14th century ug naghatag sa detalyadong mensahe sa mga teksto niini nga makita ug mabasa hangtod sa panahon karon para sa mga sayantipiko ug mga kuryusong gustong mobasa sa tablet. Aduna po'y kaugalingong bersyon sa paghubad ng sayantipikong si Sir Isaac Newton sa maong tablet. Ang iyang paghubad sa tablet kay gikan sa Latin ug karon nakabutang sa Cambridge University nga siya maoy nisulat. Matod ni Newton sa iyang gisulat nga kini tinuod ug way sayop ang naa sa taas o kung unsay naa sa taas kay kapareho sa ubos nga kung diin makabuhat og mirakulo. Ug tungod kay tanang butang mahimong usa ug pinaagi sa usa magsugod ang tanan ng butang nga gikan sa usa lamang ug tungod sa pag-uyon sa mga butang. Ang adlaw mo'y amahan sa buwan nga ang hangin mo'y inahan nga mo'y mudala sa yuta nga nagkupot sa tanan. Ang amahan sa tanang perpekto sa kalibutan anaa dinhi. Ang gahom niini sakop ang tanang kalibutan kung kini mahubad. Mao katoy portion sa nahubad ni Isaac Newton sa Emerald Tablet ug siya mingtuo nga kung si kinsa may makaabli sa sikreto sa tablet kay mahimong makagagahom sa kalibutan. Samtang ang ubang mga eksperto gisuwayan og pagpangita sa konkretong buot ipasabot sa mga teksto nga nakasuwat sa tablet ug naghatag og mga teoryang ang Emerald Tablet kuno adunay mga coded words or doble ang mga meanings nga maoy maghatag og paagi nga mabuhat ang bulawan gamit ang bisan unsang klase sa metal. Kadaghan na pud kini gisuwayan sa mga eksperto pero silang tanan wa gyud makatugkad sa sikreto sa tablet. Hangtod sa panahon karon ang Emerald Tablet nagpabiling misteryo sa kalibutan nga wa pa joy makatugkad sa gitagong sikreto niini. Diri na lang ko ito magayog kalimot sa pag-subscribe diri sa Abiseth TV para sa mga musunod nga istorya. Daghang salamat sa pagtanaw.